Maayong adlaw mga bata. Kumusta ang atong mga kabataan karon? Excited na ba mo nga magtuon sa atong pagatunan karon? Aniya na usab, si Teacher Helen ang inyong magtutudlo sa matematika. Andam na ba mo mga bata? Sige, ako nang ipaila-ila ang atong pagtulunan karon. Mga bata, aniya na kita sa atong pagtulunan sa ikapitong semana sa unang kwarter sa atong matematika sa unang ang-ang. Sige, nahibalo ko nga andam na mo sa inyong pagtuon karon. Busa, manglingkod kamo og paminaw sa atong tunan karon. Una kita magpadayon, ato usang ipakita kaninyo ang atong content standard, ang atong performance standard, ang atong learning competency and its code, ug ang iyang key concept. Okay. Mao kini ang atong katuyuan sa atong pagtuon karon. Una, mahinganlan pag-usab ang ngalan sa numero ngadto sa tagnapulo og tinag-usa. Ikaduha, maipakita sa mga drawing o mga butang ang pagngalan pag-usab sa mga numero ngadto sa tagnapulo og tinag-usa. Ikatulo, makadayeg sa mga kaayuhan sa pagpananom ug mga gulay sa atong palibot sa atong panimalay. Sige, una kita magpadayon, ato usang iandam ang atong mga galamiton sama sa lapis, papel ug module. Mga bata, andam na ba mo? Okay. Sige, una kita magpadayon, manganta usa kita mga bata. Tan-aw nato ang video sa atong kanta. Sige, panganta kamo ug sunduga ang atong naa sa video. Sige mga bata, sugdan na nato. Usa, duha, tulo ka mga bao, upat, lima, unom, kolor nila itom, pito, walo, siyam, akong gigunitan, pagabot sa napulo, silang tanan nanago. Usa, duha, tulo ka mga bao, upat, lima, unom, kolor nila itom, pito, walo, siyam, akong gigunitan, pagabot sa napulo, silang tanan nanago. Usa, duha, tulo ka mga bao, upat, lima, unom, kolor nila itom, pito, walo, siyam, akong gigunitan, pagabot sa napulo, silang tanan nanago. Okay. Nahuman na kita sa atong pagkanta. Sige, manglingkod ka mo. Paminaw pag-ayo. Kay ato nang sugdan ang atong leksyon karon. Sige, muadto na kita sa atong unang pagtulunan. Ang unang buluhaton mao ang paghinumdum sa atong mga nakatunan niadtong unang semana. Mao ang paghatag sa place value. Sige daw, basahon nato kung unsay atong pagabuhaton dinhi. Unsa ang place value sa gibadlisan nga numero? Nakita ninyo, adunay gibadlisan dinha. Sige, sa unang numero, unsa ang place value sa gibadlisan nga numero?
tubag, tinag-usa. Ikaduha, sa numero nga 15, unsa man ang place value sa atong numero nga gibadlisan? Ang tubag, tagnapulo. Ang place value sa usa sa numero nga 15 kay tagnapulo. Ikatulo, unsa ang place value sa numero nga 8 sa 28? Ang tubag, tinag-usa. Ikaupat, unsa man ang place value sa numero nga 3 sa numero nga 36? Ang tubag, tagnapulo. Tama. No? Sakto ang inyong tubag. Ikalima, unsa ang place value sa 8 sa numero nga 48? Ang tubag, tinag-usa. Maayo na kaayo kamo nga magtubag. Nakuha na ninyo ang tubag sa mga pangutana nga akong gipangutana. Busa mo adto na kita sa sunod nga buluhaton. Unsay inyong nakita dinhi? Nakita nato sa atong hulagway ang duha ka bata. Mao kini si Ana ug si Peter. Gusto ba ninyo nga ako kamong saysayan sa ilang istorya? Sige, paminawa ninyo kini. Mao kini ang managsuon nga si Ana ug si Peter. Matag simana, nagapupo sila og mga gulay sa ilang tanaman nga anaa sa palibot sa ilang panimalay. No? Tungod kay daghan man ang ilang napupo nga mga gulay, makahatag pa sila sa ilang mga silingan. Nakadaginot ang iyang mama sa iyang budget. Tungod kay dili na siya mamalit og gulay sa palengke. Himsog og maabtik ang managsuon nga si Ana ug Peter. Tungod kay ganahan man sila mukaon sa mga preskong gulay nga ilang napupo sa ilang tanaman nga anaa sa ilang palibot sa ilang panimalay. Sige daw, mangutan ako kung duna ba kamoy nahinumduman sa atong istorya? Kinsa man ang mga bata nga naa sa istorya? Tama, si Ana ug si Peter. Hain man si Ana ug si Peter. Tama, anaa sila sa ilang tanaman. Tungod kay namupo sila og mga gulay. Mga presko nga mga gulay nga gikan sa ilang tanaman. Unsay maayo nga resulta sa ilang pagpananom o gulay sa ilang palibot sa ilang panimalay? Nahimo silang himsog kay nakakaon sila og mga gulay nga gikan sa ilang tanaman. Unsa pa gyud? Nakadaginot ang iyang mama sa ilang budget. Tungod kay wala naman si mama na malit og gulay sa palengke. Unsa pa gyud ang maayong resulta sa ilang pagpananom? Nakahatag pa sila og mga gulay sa ilahang silingan. Busa mga bata, dunabay maayong resulta kung kita mananom o gulay sa atong palibot? Tama! Kung kita mananom og mga gulay sa atong palibot, dako kini og ikatabang kanato. Makapahimo kining himsog
makadaginot og budget ug makahatag pa kita og mga gulayon sa atong silingan. Karon mga bata, angayan ba nato nga sundugon si Ana og si Peter? Angayan kaayo nga ato silang sundugon. Sige, moadto na kita sa atong buluhaton nga mao ang pag-ihap sa mga napupo ni Ana ug Peter nga mga gulay. Tabangi ko ninyo sa pag-ihap. Sige, sugdan na nato. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Si Peter naka-po og 12 ka mga talong. Karon, ato kining pundokon ngadto sa napulo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 atong butangan og kahon. Nakita ninyo nga ang pundok sa napulo atong gibutangan og kahon. Karon, ang atong buhaton, ato kining bugkuson. Kinsa sa inyo nakakita na og bugkos sa talong? Sa palengke makita nato dunay mga bugkos sa talong nga gibalig. Sige, atong bugkuson. Sige, ania na ang usa ka bugkos nga talong nga dunay tama, adunay napulo ka mga talong. Ug ang mga talong nga naa sa gawas sa ato ang kahon, ato kining ibalhin sa ubos. Pila kini? Katumbas kini og duha ka tinag sa o tinag-usa nga mga talong. Karon, sa inyong nakita nga ilustrasyon, sa inyong nakita dinhi, aduna ko'y gusto nga pangutana sa inyo. Tubaga kini. Una, pila ka pundok sa napulo ang anaa? Ang tubag, tanawa. Usa. Tama ba? Sakto. Next, ikaduha nga pangutana. Pila ka tinag-usa ang anaa? Ang tubag, duha. Tama ba? Adunay, duha ka mga tinag-usa nga talong. Ikatulo nga pangutana. Pila tanan katalong ang anaa? Pila? 12 ka mga talong. Sige mga bata, sa atong nakita dinhi, nagpasabot nga ang numero nga 12 adunay usa ka napulo ug adunay duha ka tinag usa. Unsa kadto mga bata? Sa atong nakit-an sa atong ilustrasyon dinhi nga ang numero nga 12 adunay usa ka pundok sa napulo ug adunay duha ka tinagsa nga mga talong. Nagpasabot nga ang numero nga 12 adunay usa ka napulo ug duha ka tinag usa. Sige, atong adtuon ang sunod nato nga mga buluhaton. Makita kini sa inyong mga module, na? Sige daw, atong basahon kung unsa ang atong angayan nga pagabuhaton dinhi. Punduka ang mga butang sa wigo ngadto sa napulo ug tinag-usa. Ug tubaga ang pangutana sa ubos. Sige, atong sugdan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pila man tanan ka bola ang anaa? Tama, adunay 12 ka mga bola. Sige daw. Pila ka pundok sa tagnapulo? Atong sulayan pagpundok. Sige,
Tabangi ko sa paghihap. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Atong pundokon. Pila ka pundok sa napulo? Tama, aduna kitay usa ka pundok sa napulo. Sunod nga pangutana. Pila ka pundok sa tinag-usa? Usa, duha. Aduna kitay duha ka tinag-usa. Mao kini ang tubag sa atong mga pangutana. Aduna kitay 12 tanan ka mga bola. Aduna kitay usa ka pundok sa napulo. Ug aduna kitay duha ka pundok sa tinag-sa o tinag-usa. Karon sa ikaduha. Sige mga bata, tabangi ko ninyo sa pag-ihap. Unang pangutana. Pila tanan ka mga mangga ang anaa? Tabangi ko sa pag-ihap. Pila ka tanan ka mangga ang anaa? Sakto. Sige, atong pundokon sa tagnapulo. Pila ka pundok sa tagnapulo ang anaa? Sige, tabangi ko sa pag-ihap. Atong pundokon. Pangutana, pila ka pundok sa napulo ang anaa? Tama. Ang tubag, duha ka pundok sa napulo. Sige. Pila ka pundok sa tinag-sa o tinag-usa. Tanaw na to. Ang tubag. Tama. Maayo na gayud ka mo mag-ihap o mag-hatag sa saktong tubag. Sige, maadto na kita sa sunod na to nga buluhaton. Ani apa ang dugang pananglitan. Ihapa pila katag napulo og tinag-usa ang gipakita sa pundok. Sige daw. Atong basahon ang unang pangutana. Pila katag napulo ang anaa? Ang tubag? Tama! Yay! Ikaduhang pangutana. Pila ka tinag-usa ang anaa? Tama! Nakuha gayod ang saktong tubag. Pila tanan ang maong mga stick? Ang tubag? Tama! Ang inyong tubag. 21. Nagpasabot nga ang 21 adunay duha ka napulo ug usa ka tinag-usa. Sunod. Pila katag napulo ang anaa dinhi? Atong ihapon. Pila? Adunay? Tama. No? Sunod, pila ka tinag-usa? Atong iphon. Sige, kamo na ang mag-ihap. Hapit na? Ops, ang tubag? Sakto. No? Unom ka tinag-usa. Pila tanan ka mga stick ang gipakita dinhi. Sige. Atong tubagon. Kinsa ang makahatag sa saktong tubag?
Ang tubag, 36. Tama, mga bata. Tama kayo ang inyong tubag. Sige, muadto na kita sa susunod. Ania na ang atong buluhaton sa inyong module nga mao ang para mahimong maayo. Sama sa atong gibuhat kaganina, inyong ihapon ang pundok sa napulo, pundok sa tinag-usa, ug pila kini tanan. Tubagan ninyo kini ug isulat ang inyong tubag sa mga linya nga gihatag dina, no? Isulat sa badlis pila ka napulo, pila ka tinag-usa ug pila tanan ang anaa nga mga butang. Sige. Buhata ka na ninyo. Sunod. Mao kini ang letrang B nga buluhaton. Akong ipakita kaninyo unsaon nato kini pag tubag. Ania ang atong pagabuhaton. Ihapa ang mga butang nga anaa sa ubos. Isulat ang tubag pila tanan, pila ka napulo, ug pila ka tinag-usa ngadto sa sulod sa kwadrado nga dag, no? Adunay kwadrado dinha nga porma ug dinhi ninyo isulat ang saktong tubag. Sama niini. Sige. Tanan. Atong ihapon tanan. Sige. Tabangi ko niyo sa pag-ihap. Sama niini. Pila tanan ang tubag. Dinhi ninyo isulat, mga bata. Okay, sunod. Pangitaon nato ang napulo. Kay gipangita man ang napulo, mag-ihap kitag napulo ug butangan nato kini og kahon. Sige, iphon na nato. Pila ka napulo ang anaa? Okay. Tinag-usa. Sige, ihapa ninyo. Ang tubag? Tama. Inganaon ninyo pagtubag ang ang musunod nga mga numero. Sige, madto na kita sa sunod. Dinhi sa atong buluhaton para mahanas unsa ang angay natong buhaton dinhi. Ihapa ang tanan mga hulagway nga anaa sa wigo. Ug isulat sa lingin pila ka tag napulo ug tinag-usa ang anaa. Sige daw. Akong ipakita kaninyo kung unsaon nato pag tubag sa mga buluhaton nga angay ninyong pagabuhaton. Sige, tanawa. Og tabangi ko ninyo sa pag-ihap. Ang una dinha kay tag napulo. Pangitaon nato pila ka tag napulo. Sige. Ihap usa kita og napulo og butangan nato og kahon. Usa. Atong butangan og kahon. Pila ka napulo ang anaa? Ang tubag? Tinag-usa atong ihapon. Tima na nato nga ang tinag-usa anaa sa gawas sa kahon. Sige, atong ipon. Ang tubag? Tama.
karon atong tubagon. Pila? Tanan. Tabangi ko ninyo sa pag-ihap. Ipha. Pila tanan? Aduna kitay 15. 15 ka mga butang nga anaa sa wigo. So karon kamo na ang mag-ihap ug magpadayon sa pagtubag sa inyong mga buluhaton. Okay, padayon lang ang pagtubag ni kabalo ko nga maayo na kaayo kamo nga magtubag sa mga buluhaton nga gihatag kaninyo nga anaa sa inyong mga module. Muadto na kita sa atong sunod nga buluhaton. Isulat sa initlog ang numero sa hustong place value. Aduna kitay numero dinhi. Sige, akong ipakita unsaon ninyo sa pagtubag ang atong buluhaton dinhi. Okay. Nakita ninyo ang numero nga 58? Unsa nga numero nga anaa sa tagnapulo? Ang tubag? Ang numero nga 5 anaa sa place value nga tagnapulo. Og ang 8 anaa sa tinag-usa. Makabalo na ba mo sa pag-answer? Okay, atong otrohon. Atong balikon. Okay. Isulat sa initlog ang numero sa hustong place value. Nakita ba ninyo ang numero nga 58? Sa numero nga 58, hain ni ana ang tagnapulo. Ang numero nga 5 ug ang 8 maanaa sa tinag-usa. Sige, gipakita ko na kung unsaon kini pagtubag. Kamo na ang magpadayon sa inyong mga buluhaton nga anaa sa atong mga module. Sige, nakabalo ko nga maayo na kamo nga magtubag niini. Ani apa? Og ang angay natong mahinumduman sa atong leksyon nga atong nakatunan. Ang sagani kadto ang paghingalan, pag-usab sa numero pinaagi sa napulo og tinag-usa. Ang angay natong mahinumduman dinhi nga ang numero mahinganlan nato pag-usab pinaagi sa pagngalan pila ka tagnapulo og pila ka tinag-usa ang anaa sa numero. Mahinganlan nato pinaagi sa pagngalan pila ka napulo og pila ka tinag-usa ang anaa sa numero. Unsa pa? Sa laktod nga pagkasulti, pinaagi sa paghatag sa ihap sa tagnapulo ug tinag-usa, mahatagan nato og bili o balor ang usa ka numero, no? Matagaan nato og bili o balor ang usa ka numero o mahatag nato ang kahulugan sa maong numero. Timan ikana ninyo mga kabataan nga ang numero mahinganlan nato pag usab. Sa unsa nga paagi? Pagngalan sa tagnapulo og tinag-usa. No? Pinaagi sa pag-ihap pila ka tagnapulo og pila ka tinag-usa
usa ang anaa sa numero. Sige mga bata, nasayod ko nga nakatunan na ninyo ang atong pagtulunan karong adlaw. Ayaw ninyo kalimti sa pagbuhat ang inyong mga buluhaton. Humana kini ninyo. Apan kung kamo na humana, kini ang angay usab nga atong buhaton o mga pahinumdum kaninyo. Kung nahuman na kamo sa inyong mga buluhaton, sa inyong mga module, ibalik kini pagsulod sa inyong envelope ug hipuson. Ikaduha, hipuson ang mga gamit sa mga pagtuon ug ibutang kini sa saktong butanganan. Ug ikatulo, buhata ang dugang pang mga buluhaton. Sama sa pagmemorya sa pag-ihap sa mga numero, pag-spelling o panitik sa mga ngalan sa mga numero, o uban pang mga buluhaton nga ihatag sa inyong mga magtutudlo, o ayaw kalimti sa paghatod sa inyong mga module sa inyong eskwelahan, pinaagi sa inyong mga ginikanan. Maulang kadto, amping kamo, aron pirmi kitang himsog, pirmi kitang malipayon sa atong mga pagtuon, ilabi na sa atong matematika. Hangtod sa atong panagkita sa sunod nga mga pagtulunan. Bye-bye mga bata, amping kamo!